Advance party sa mga rehiyon, yung masalmot sa Palarong Pambansa, nag-abot-abot na. Matod sa DepEd, may taga-ubang rehiyon na ang nangabot o nag-inspeksyon sa mga billeting quarters. Sa habig sa Cebu City Division, gihan-ay na ang preparasyon sa mga eskwelahan nga puy-an sa mga atleta o sa eskwelahan ang gitagana sa kada region. Matod ni DepEd Cebu City Schools Division Superintendent Nimpa Bongo o sasab sa concern sa billeting area ang posibleng pagbaha. May mga eskwelahan nga ilang mga flood-prone ug mao kini ang giaksyonan sa syudad aron madiklag ang kasapaan ug drainage nga haduol sa mga tunghaan. Sunod buwan himuon ang labing dakong sporting event sa nasod nga host sa Takbayan sa Sugbo. Maong subsub ng pagpangandam bisan sa taga-ubang regions misusi ng daan sa kapuy-an sa ilahang mga estudyante. Region 5, Region 11, and then Caraga is coming also next week. Inspection na nila, nagin sila ikuan. Nagin sila trabahoon kay kanang kuan man kaning na may contest bitaw sa kaning the cleanest delegations.